Yan guys, nagbili ko ng 2 ka kilo nga isda. Daw ang isa, gihatag na ko ni mother. Ipadala na ko ni Riri, kasi si Riri man naghatod na mo. Ito na mother akong ipadala. Kana na akong ipalit guys, kaya wala na ako nagato sa merkado na may nagsuroy dito ilalilin. Kana na akong ipalit kay sakit kaya akong ulo. Nauwanan ng gulbi kahapon. Ay, itong mga adlaw. Sarilo na ang maghinlo na guys. So, si Doydoy ang magluto kay pertigid kasakit sa kong ulo mura sa kabuak. Ayan guys, nagluto na si Manoy sa isda. Giprito na niya. Ayan guys, nakaluto na si Manoy sa pinirito. Nagluto pa siya. Ayan, nagluto pa siya guys. Ito nagluto pa na. Ayan guys, kaning agi asin na mo ni. Amo ra ni asin-asinon. Parang saon na nato ni Nay. Agi asin na mo ni para magamay-gamay na mo pagsudan. Diba guys, dengan kay asin jud. Sudan na mo sa buntag or udto. Mao ni akong balon ugma guys, pamahaw, panyudtog, panyapon. Kay 8 man ni siya. Sa pamahaw 3, sa panyudto 3, pagka panyapon 2. Kana sila. Yan guys, nakaluto na si Doydoy. Ayan, nagsabaw siya. Anong mantika mo kay na? Daw nagprito pod siya so nagbili na kasi mo sudan. Nagbili na siya sa sudan guys. Ayan na me. Pwede kang ngit-ngit kaya mo solar. Walay kuan kay tungod kay naghapon ang ulan. Mga to sa klaro to na balik. Pre na. Inagip na? Wala naman ganyan. Balik ano. Sige na, pre na lang. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this we give, we pray what we receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Amen. May dali na. Sige na. Kaya na imong ang paborito nga pinirito. Narukot akong lumang kanina. Basa na malisa lang. Sikitaan kong ulo guys. Kauna po na si Mimi ginagpan. Inam na siya. Kuan. Milo dito ilalilin. Kauntan yung lahat guys. Og thank you so much. 3K subscriber na. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makarating ng 3K subscriber. Thank you so much sa inyong lahat. Lalo na sa mga solid supporter. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. O pangaunta ninyong tanan. Ate Cicilo, Kaunta, Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Army Cepeda, Sis Ewan, Madam Dora Coco TV, mga unta ninyo lahat guys. Ate California, Sir Jerwin Vic, Manang Luz, sa Timar, Sis Ewan, pangaunta ninyong tanan, Ma'am Bina Caubis, Randolph Medel, Sir Jerwin. Kain kayo lahat guys. Sir Jerwin Vic. Kain kayo ninyong lahat guys. Masarap ang aming hotdog. Hello! Yan na. Hello. Shout out. Shout out na lang sa TV. Shout out lang TV. Sabaw. Wala pa rin eh. Wala rin sabaw. Tara.
Kuan ko. Ano? Ipon? Ano naman? Ako. Ay? Hindi naman. Ano? Ay. Okay. Sampai kita juga. Kuan aja. Hindi na ka? Ha? Yan na, Beng! Nakadura pinakapilit din na ito. Eh! Pagpanot ba siya? Ini. Dali na! Tapos na kong kumain, guys. Hindi na ka? Lang. Ito ang balon ni Dudoy, guys. Tapi na siya. Bigyan na siya siyang sinina. Cuman. Hindi mo gusto. Ipanood na mo imong mga sina sa silopin kaya dili mabasa. Kay gauwan. Taklod na. Ano silopin na isa eh. Dahil sa nga daghan guys kay kadalang kuan gaulan. Anong balon mo iso bag? Ay bulsa. Pasok man yung mga tanan. Pero nakajakit yung dala tulo? Mas ako ni mo. Lakaw na sila guys.
Operasyon na po na sila. Hinguog na sila mag-duty. Yan guys, nagpunta sila ng mother dito. Si ako. So, manguli na sila. Gikan daw na sila nagmanyanita. Nagbambam nila sila. So, uban si Mimi nila guys. Kay mingaw daw siya din hiwa siya lingaw. Agkagamag na siya pag naang mga bata ni Budog. Nagdana siya sa nina. Dito na daw na siya maligo. Dito na siya maligo din hiya. Dito na siya maligo ila mother. Dito na kami guys. Gikan na sila nagbambam. Hello guys, good morning. Nasuguan ko ni Duy-Duy guys. Doon na siya ipatanom nga saging, saha. Saha sa lakatan. Tira bang dakua. Yan ang ipatanom. Ingon siya kay ipainana daw pagtanom. Wamang ko'y hanaw magtanom og saging. So ato ning kuanan guys, itanom guys. Pertira bagid kabugat di ay. Dito niya ipatanom sa andig oh. Okay, pagatam di kayo. Buat ka di guys kidako. Dani daw niya ipatanom guys. Isa ra nakabuok. Iyan ang kinuha ito sa sapa. Lakatan na siya, lakatan. So, diha na nako itanom guys. Kami natin ibangag ang sarong. Okay. Okay, siguro na. Yun na siya guys. Okay. Tambakan.
Isar ka po nang wala niya na human pagtanom. So, diyan ako gitanom. Diyan niya gitanom. Wala na siya time nga magtanom kay pakauli siya din higabi na. Adlaw siya maglakaw. Alas 2, alas 3. Nakauli kay gabi na. Alas 5, alas 6. Nagtanom guys. Ayan, nakatanom na. Dili daw niya schedule maglaba guys. Pero kay na may mga trabaho ay ni Duydoy. Kay si Duydoy aguli sige magkabasa. Kana lang sa iyang labahan. Labandira na siya karon ni Duydoy guys. Kay loy kay si Duydoy ag uli kabasa pirmi. Kada niya pagtrabaho yang sinina upat kabuk magamit. Jacket dayon duha na kabuk lang. Duha ganina tulo yang dala. Mura sana yang labhan kay dili daw niya schedule karon maglaba. Daw gamay pasadang yang labhonon na guys. Abot sa diyang kuan. Abot sa diyang tapol-tapol kana lang sa iya labhan. Kana lang sa iyang labhan. So yan si Rilo na guys, sumana siya glaba sa mga trabaho ni Duydoy. Diyan na niya gipanghalay kay plantada man sa init. Dito dapit lang oh. Dito na dapit ang mga jacket ihalayo. So nakatigway na kog baka guys. Ang kanding nagsinggita kay wa pa na natigway. Pero daghan man na sagbot sa yang tigwayan pero pasig kainom muna siya tubig. Nakuha na ba na siya na brida na. Ay, nakuha na din na, day? Buntis na lang. Imo gina siya kunon lang kay buntis na na. Kamusta? Itong kuan gidala ni Duydoy dito la kukoy. Mara dito igno na maliling ay ni mariling mo na daw dito sa kanila. Ipabrida na ni Duydoy ang kanding boros na siya guys. Abi na og si Manoy ang nag-bread. Hilom na lang. Muli lang buang. Hagas nagbridi si umano yung kanding. Match, gano'n naman kada match. Ang medyas niya lang. Siguro ang medyas lang kay pilasan niyang tail basta dilig pa ka medyas nagsutog butas. Halay siya sa nilabhan. Mura na yung labhan karon. Kay risdi ko niya paglabaw niya kay reklamo man yung manoy nga way iyang kuan. Kalas mga good jacket. Namo na iya kada duty niya tulo ka jacket yang gamiton. Kay sakit kuno ang tumoy sa kuan sa pinya nga makatuplok sa iyang panit. Sayo bulan dito na kay bukid man to ilagat tabuan. Bukid yan eh, bukid kayo. Magikan sila dito alas 3, maabot sila din kay alas 6 na. Layo kayo lagi, ilang kuan. Pero may problema ang sakyanan, kaya na sakyanan sa packing man. Human na siya glaba guys, so manilig din na siya silong. Pagkahuman, magbanwa siya tangkal, kay schedule man sa mong tubig. Daw, paghuman niya banwa sa tangkal, magkuan din na siya, hugas og plato, kay aron makatulugan na din na siya kay ako. Pagkanto ko sa sapa, kay magbasok sa ako dito kadyot. Pagtanaw ko sa sapa guys, kung naabay mga saging dito nga amas nga guwang na. Kay masiguro to na sa niya sa mga kuan. Pagtugdunan sa manok. Ang kuan daw ag ilag. Kuanon basta guwang na. Tamakan man nilang bulanghoy dani di ano. Di man nila tanahon dani nga na bulanghoy gitanom. Nga magtamakan. Dani magod sila agi ni kin-kin og Ariel kung kadlawon.
Pamakan nilang balanghoy nga bagong tubo. Tanan ako din sa sapak kong nabay guwang. Sagi. Hambog na akong balanghoy din sa sapak guys. Pagbutan. Pagko ko nag-stikas yan. Kaligid na kung mabikil na itong tail pagtamak ay makatamak ta sa danlog. Ligid pa. Ayaw ram na yung sabsaba skanding na nga bulanghoy. May guwang guys, pero di na ako na madaog. Bugats. Pagkadlo kong sugok, kisagbutan. Ito'y guwang po na ito Arabia, oh. Sisiyalan na na magtubag mas Domingo. Naghanam na guwang. Ini po do. Alang-alang pa. Alang pa siya guys. Katulad to gikao nagsugod sa langgam, oh. Domingo na na Domingo na ako ipatuba. Sa Domingo na makatuba kay di ko na ito makadaog pag-asa. Pertib agit ka bangilid. Sabig pungas nangka pero walay wire. Walay wire ang nangka karon guys. Ngano kaha. Sa una na aman unta sa una. Karon hang kay bunga, oh. Pero wala pa hinog. Wala pa siya hinog. Ito, dahang kay bunga. Dahang kay bunga sa taas, oh. Lami ra ba ni danig hinog? Lami po ni gulayon. So, kung bulanghoy dani nga gisabsab sa kanding, mura na ang nabuhi. Ay, pang sabsab sa kanding. Mura na nabuhi, guys. Ayan. Napalangan gid siya kaya nga pasabsab nila nga larot gipulian ko naman ni Dani pero isabsab yapon. Sabsab sa kanding nila kukoy. Layo raman nila itigway pero namay nati. Munang Dani magpaingon ang nati. Ang nati may manabsab. So magpangas ta diha. Magbitbit ko og kahoy kay aron
Ay nasunlod. Sagbutan na guys. So, ato nang hinahinayan og guna. Ayan. Sanggot man akong dala. So, ato na siya lampason aron dili gid siya maglabong. Diba? Kani makasamad ni siya. Dali gid maturok ang sagbot karon kay uwana. Ito siya hinahinayan o guna. Pagsirit ko guys kay bangilid man. Okay. Pwede sagbutan kayo ang bulanghoy. Inana ra na guys. Anam-anamon. Kay aron dili kay siya sagbutan. Okay. Pakpak na kog lamok ko. Ito dapat sa bus may labong-labong oh. Magtiniin na lang ko. Aron dili magsirit. Labong pa din sa bus guys. Labong ang sagbot, labong po ng balanghoy. Okay. Labong ka din na sagbot guys. Ato lang di pangkuuto ng sagbot guys. Kay aron pa nanaon na siya kaya hindi siya maghambog. Okay. Ilusad pa makaon ng balanghoy maghambog na siya. Ato lukaton na kung katugat. Okay. Dali sila nag-agi dandog kayo mandi. Sirit-sirit sila. Ako nagtiniil ko guys. So, manang magtiniil kay aron di ra kayo kuan. Pag-uton tara ng sagbot kasi lalom guys. Diba? Okay. Okay. Ba? Hawan. Nanarang solusyon. Sagbot yan nga. Kuan. Dari raglabong. Inanaon ra. Okay, kana oh. Madako man siya, di naman siya makuha. Kana. Dako na siya, mahambog na siya. Iturukan og palya nga layaw, kabaring. Kabaring nga layaw.
Ang dito sa patag, sigihan ako dito kakuan kay patag man. Alira na dali sa bangilid. Kailangan gini mo nga tuyoon, gini mo anhi. Sakit sa nagpakasamad ni. Hapdos po niyo kasamad. Kuan. Bugang. Hawa na. Nga na guys. Inanarang paghawan sa kuan. Bangilid. Bangilid ni Ria. Dilag pa nakita tong likod pag hilamon. Silub-silubon tayo daning hambog kay aron kuha na to ng mga tigbaw. Kalaparo mo itong dagway Okay. Okay, haman na. Hawan na. Hawan-hawan na. Asal ba ito kong chinelas? Paridani hawa na guys. So sa babaw naparito pa nagsa. Kumana gunad yung dapita guys sa ubos. So ayan, hawa na diha. Kaya ako nang guna-gunahan. Diba hawan ang atong balanghoyan? Mayo yung tubo sa atong balanghoy basta hawan ang iyang ilalom. Dani napalang-palangan kay maning inita. Nangamatay ang bagal. Ako ra ng pulian. Pamulian ko na dana guys ang kuan. Makapangayo na kog bagal. Tambok itong bulanghoy buyag. Liwat sa nagtanom. Joke. Ito buyag itong bulanghoy karon guys. Dili man loris sa itong bulanghoy. Ayan. Tambok itong mga bulanghoy karon. Diba? Hawan kayong ilalong. Oh. Ako ni siyang anam-anamon pag pangwanang sagbot kay aron dili gid siya sagbutan og maayo kay pag maharbis ang bulanghoy pwede man nato balikan. Di ba? Oh, daning dapita wala na ni tanomi kay landong kay napunuan sa ang agbutangan man tani ni Alan na nagbalay-balay kay naay kuan kusog signal dani. Pero wa pa gid niya nahigayon ni kay busy. So nag-arsa kog kahoy gikan sa sapa. Ako ang dalahon dito sa balay. Kaya di na yung taon akong ulitaw ag pagkalugar, pagpangahoy. Kaya busy na siya sa iyang trabaho. Di na siya pagkalugar, pagpangahoy. So, pujot-pujot magkuan ta basta na tayo makita nga kahoy. Atong dalahon sa balay. Karon ang aglungag, dili mapirhisyo.
Kaya doon naman tay sunlod. So ito guys, sa tuning babahon, nidala kong power bank kay kakalubato na magudang cellphone manang nidada ko power bank. So dana na sa ipatong kay di naman siya mahulog na kay nakasangga man na siya. Ayan. Gamay ra akong kahoy pero bukal naman po nig-ininit. Bukal na nig-ininit akong kahoy guys. Reklamo na to si lang ganina kadlawon nga naglungag nga. Ngay daghan kahoy dito binugan idoy-doy pero di pa kay paniga ang uban. Na silang lang nga nagdigamo ganina naglungag pag sayo. Nagreklamo ha. Kay yako nung kahoy digsiga. Nagipangwaan gid ako siya glaya. Pero ganina ra to nga siya naglungag kay napukaw gid nagako siya ganina kay sakit iki akong ulo ganinang kadlawon. Gahapon ra to buntag kuha ko ni napakuha man ko din hiniriri. Bawat niriri din nagkatuluga pa ko kay sakit lagi kay ako ulo. Namo to nagtugbong ko kay nag-edit. Nag-upload na edit pa man ko pag-abot dito kay wa pa man ako na-edit ang kuan video. So pag-abot dito pag human ako edit nga na-upload na nagkatuluga ko kay sakit iki ako ulo hantod naghapon na lang. Nagagabi dayon hantod gabi na ito ilalili nag-inom ako danog tambal. Pag-abot dinhi man og panihapon po nag-inom po kog tambal. Paracetamol na pagka alas 11 inom na sad ko na tuloy-tuloy akong tulog nakamata ko mga alarm na lagi si Doy alauna ay ingon din siya nganay silang lang re palungag nay kay katulgon pagigay ko namutong silang lang ang mata daw naglungag nabagot-bot siya kay ang kahoy kuno digsiga so karon di na siya magbagot-bot kay uga kay niya akong kahoy. Daw niya sad sa kadlawon ako nang maglungag man. Kaya okay naman ko gipaningot naman kay ko kagabi human ako ginomog tambal gabi mga alas 11. Nakamata ko mga alas 12 kay basa kay kog singot. Nahuwasan ako. Na pagkabuntag dayon na lihok-lihok na rin ta kay nahuwasan naman. Inana ra ginatong kinabuhi guys. Pag mahuwasan na ta na balik na sa din tag lihok-lihok. Kato lang gid kay na initan ko din na uwanan. Na wa man din ko nakadumdum nga agkaligo na lang pag-abot dinhi. Kay gabi naman di wa nagi ko dito mutong ni-epic dayon nga nauwanan ay nakuan ko anak pa nag-epic ang kasakit sa kong ulo ayon lay ko nga nauwanan gigudani ba mutong sakita kong ulo na tambal ra katapat nagpahilot ko nilang lang gabi sa kong ulo sad ipahilot na ko nilang lang kay sakit magig kayo. Na pag humana ko ginom sa tambal lagi pagka alas 2 gabi nga alas 12 na pa ko na huwasan gipaningot kay ko na ikaw kani kay gipaningot na huwasan na ni na pag alas 2 ingko nga lang ikaw sa paglungag lang lang sa lungag pero unya kadlawon ako na maglungag kay okay naman diba. So yan guys nakaabot ra gid ta sa patag ito na ang atong kahoy ato nang bukhaon para di mauwanan kaya pagkahapon uwan ra ba ato na siyang bukhaon guys. Yung bukhaon guys kaya may magreklamo lang magreklamo maglungag. Si Mimi nagsibat. Kuha ni uban ni mama. Uni ako. Nagan na mga bata ni Budog diha na. Ay na lang pagdahom nga di na siya dito matulog. Tignan rin niya si ako nga ko. Dinhira eskwela kay aron uban ta. Kaya dinhi ko lalula puyo. Mas Mimi guys. Layas nas Mimi. Iuna siya ganina nga di ko dinhi puyo kay wala akong kadua.
kung ano yung kadua. Naman yung kadua din guys, kung kuan. Kung wala dia. Na yung kadua din itoy. Na, mura niyang bukot-bukoton og habol dayon. Matinga na lang ka kung nahilom na siya, nagkatulog na api lang itoy. Yan na una liguon. Liguon na niya, dugayon kanya humagligo. Ligo din siya. Pagka humantuan, natulog. Magsaka ko sa taas, kaya nahilom na, wala na. Tulog naman dahil siya, apil pang itoy, tulog. Sa una, sa wala itoy, iring man. Nagkaroon pag na itoy, ang iring, hindi na niya kadulog. Kilig mimi sa mga mananap. Ayan sila ati maya-maya. Akuan ko sa mananap, pero dili ko dulog sa mananap. Kakuanan ko. Mimi muragit sa. Bahala palagi tandayan niya ng iring. Di lagi lihok ang iring kung tandayan niya. Kanang iring so kad sa gamay pa. Bigyan na kadulogin niya. Tandayan lagi niyang iring Wala pa umuk lang ng iring. Kadlok manggugo kay basig maipit nga paakon siya. So, makalungag yan ito. Makalungagan guys, akong kahoy. Di nani, kuhan. Di nani mahayang maglungag. Kay sigaon kani kaya akong kahoy. Palkata kani guys. Dahil kay sigang palkata. Ang palkata, bisag hilaw, musigam siya. Kaso lang, bago pag ini mong haling, di pa kay siya kuhan. So, ayan. Di na si Rilo na magbugot-bot. Kagigikan din. Ha? Ako gikan? So, ayan na. Makaluto na nagduha kalungagan, guys. Pero daghan pa man kahoy dito sa sulod. Kana lang kay uga maginakayo. Daghang kayong salamat sa inyong lahat, guys. Lalong-lalo na yun sa hindi nag-skip sa aming mga ads. Maraming salamat. Shout out Ate Zisilo, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Ma'am Arme Cepeda, shout out Sir Jerwin Vic, og shout out Ma'am Angel Oyang, shout out Ma'am Zinpi, shout out Seraph Tor, shout out Manang Los, shout out Ate California, shout out Ma'am Nelpa Sarmiento, og shout out Sir John Lister Paymalan, shout out Madam Lalakoko TV, shout out CSA1, shout out Ate Mar, shout out og shout out Ma'am ECM, shout out og shout out sa inyong lahat na yun guys, shout out sa inyong lahat. Og daghan kayong salamat sa inyong lahat. Nakuha na nako ang 3K subscriber. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makukuha ang 3K subscriber ko ngayon. So, maraming salamat po talaga sa inyong lahat guys. Hanggang dito lang ang video ko. Ako yung magpaalam na bye-bye.